Igsoon kung karong mga orasan na feel nimo nga gikapoy ka sa imong kinabuhi, daghang kaayog mga problema nga niabot sa imuha, nga mura bag dili na nimo kaya igsoon nga dalahon sa imong kinabuhi, kasurendero na ka. Mura na kag nahutdan og kusog sa imong pagpaningkamot sa matag adlaw. Luya ang imong lawas, unya murag nahutdan na kag paglaom sa imong kinabuhi. Igsoon nagingon ang atong Ginoong Hesus sa Mateo chapter 11 verse 28 nga moduol kita kaniya, kitang tanan nga gikapuyan sa atong kinabuhi, kitang tanan nga gikapuyan sa atong ginapasan sa matag adlaw, kitang tanan nga naay mga problema nga murag dili na nato kaya nga pasan na kitara. Gina-invite ni Kristo igsoon nga moduol kita kaniya. Gina-invite kita nga makig-istorya kaniya, ato ang i-share kaniya igsoon pinagi sa atong mga pag-ampo, atong isulti kaniya ang atong gikinahanglan, atong isulti kaniya ang bugat nga mga problema nga atong gidadala igsoon. Wala ningon si Kristo igsoon nga kung ikapoy kita, moadto kita og bar, kung ikapoy kita sa atong kinabuhi, moadto kita sa atong mga barkada aron makig-party-party sa ilaha. Wala ningon si Kristo igsoon nga kung ikapoy kita, mag-inom kita og ilimnon nga makahubog para malimtan nato atong mga problema. Ang giingon sa atong Ginoo igsoon nga moduol kita kaniya, atong isalig kaniya, atong isulti kaniya ang atong mga problema, atong isalig kaniya igsoon ang atong mga gipangpasan sa atong kinabuhi. Moduol kita kaniya igsoon pinagi sa atong pag-ampo, sa atong pakig-istorya kaniya, sa pagbasa og Biblia, sa pag-alagad kaniya. Busa igsoon dili kita magsalig sa atong kaugalingon. Kung paminaw nato gikapoy kita sa atong kinabuhi, kung paminaw nato nawad-an na kita og gana nga mabuhi pa din sa kalibutan, nawad-an ka gana sa matag adlaw, igsoon i-discover si Kristo. Tungod kay diha kaniya igsoon, dili ka kapuyon, daghan mga pagsulay apan baliwala ka na igsoon, kita natin pagsalig diha kaniya. Kung kita igsoon tinudanay nga nisalig kaniya, kung kita igsoon kinasingkasing nga moduol diha kaniya, natay personal nga relasyon kang Kristo, bisan dagko ang mga problema igsoon, bisag bugat ang atong ginapasan sa matag adlaw, apan kaya nato makasmile gyapon kita kung ato kining idakop kay Kristo. Dawato na to ang tanan nga niabot sa atong kinabuhi ug mosalig kita diha kaniya, igsoon ang tanan nato arang makaya. Tungod sa atong pagtuo, tungod sa atong tinud-anay ug kinasingkasing nga pagtuo diha kaniya. Isalig nato tanan igsoon kang Kristo tungod kay ningon siya dinha sa John chapter 15 verse 5 nga kung wala kita diha kaniya igsoon, wala gyud kitay arang mahimo, wala kitay mahimo nining kinabuhi. Busa igsoon kung gikapoy man ka sa imong kinabuhi, iampo na igsoon, iampo kang Kristo, isalig diha kaniya, tungod kay kaniya igsoon makapahulay gayud kita. Jesus bless you igsoon.